So, good morning guys. Naami karon diri sa may Basak, San Jose Negros Oriental. Lantawan ninyo ang palibot guys. Wow, nice kayo. So taas good kay diri nga part guys, no, medyo babaw na good kay ni siya. Kining Basak, San Jose Negros Oriental, Barangay Basak. So makumakit-an ninyo sa ilalo mao to ang dagat, then dito sa atbang mao to ang liluan. No, part na siya sa Cebu. Kung pag from Dumaguete mulabang ka, liluan na siya, no, nga barangay sa Cebu City. Wow, nice kay diri ang palibot guys, lantawan ninyo. So taas jud diri nga part, pero amo daw ang schedule ni hunong lang mi kay unahan pagod ay siya guys, napa daw sa babaw. Medyo gadag-om siya, pero lantawan ninyo init siya nga naa siya gray nga clouds, dag-om. So wow, nice kay diri nga lugar, no. So hopefully, no, nag-enjoy mo sa akong video guys. Moro to, God bless.